Tarungan ang bapali mo, ha? Ayoko! Ito ako ninyo, ha? Para di mamay nga na. Kwarta sa inyong ate. Kwarta na ko. Respetuon! Sa imong gibuhat, angay ka respetuon! Responsable ka nga pagtao! Di ka angay respetuon! Roger! Joyax! Uy, Col, sumad Col! Kamong duha ba? Nanggigil di kong sa inyo maghapon. Kay kabalo ko. Kamu man itugan sa imong ate. Nga ako nakuha sa kwarta. Tinood ang pudkol, nga ikaw nagkuha sa kwarta. Jud Kol. Dapat ika ni nga anak Kol. Bitaw Col, luhay ka kong ate. Siya na ning kamot, ikaw mutot. Sunod ha. Pasayloon ta mo karon. Pero sunod. Kung usa gani akong buhaton dire, di mo maglabot-labot para di mo mga bunog. Ang mga kalayo ni ate Kol. Para man kagsikinsa. Grabe pa ning kamot ni ate. Pero ikaw, okay ka baos? Tuloy ka sa ate Kol. May pagkunarbaho ka. Pero buka nga may buot. Tarungan ang bapali mo, ha? Ayoko! Sobra naman kay ka Kol. Ito ako ninyo, ha? Para di mamay nga na. Kwarta sa inyong ate. Kwarta na ko. Respetuon! Sa imong gibuhat, angay ka respetuon! Nga pala may lain kapuyan. Puding puyo dire kay lain kag batasan. Responsable ka nga pagtao! Di ka angay respetuon! Hindi nyo ko kanto sa inyo ba? Kusog kayo magtubag-tubag! Dong! Agoy! Naunsa na ka? Mauna! Kaya panilibdan man mo yung mga manghod. Ikaw yung napuspusan. Ikaw ba? Sobra na kayo ba? Ulang pala! Kay sobra ka na yung buhat! O ni angin ni mo Kol kay pati ikag batasan. Dong, tama na na ba? Ikaw ba? Nganong lisod ba jud kayo nimo dawaton ako mga igsuon? Ikaw na kayo magkapit-kao kasi. Nandili ba nimo sila madawat? Sa dili ka. Kung madawat pa lang unta nimo ni ako mga igsuon, wala ka kay problema karon. Palihog lang, tama na kay sambok na kay ni pamilyahan eh. Pero sige ha. Ginahanan ugma na yung duha kay Igsoon. Nana na yung trabaho. Para di mag-aburido akong ulo. Te, may ganit po no, kaya nakagawanta ka ng bana. Sa aman no, tao naman ko dong hilig pa. Ni isa pa, wala na ko kay ginikanan. Sige lang te, nagkamot ni, makahawa ka nga balay.